Hello mga ka-listeners, mayong hapon. So, alas sa orasyon na. Alas 6:04 mga ka-listeners sa kahaponon. O medyo madagumon ang kalangitan karon mga ka-listeners na ang akong dagway sad stress. Stress gyapon na. So, nag-advance ko video ron kay basin unya malugaran ako og edit no. Ang part 7. Panikamutan kay aron mata gamay-gamay na kog trabaho no. Kay bali kuan man ni ka part sa akong banabana mga 16 ka part ning dramahan no. Akong gi-divide ba no. Murag balik 16 ka part kay taas-taas man nag episode. Galing kay kuan mugbo ang matag episode. Ang nakataas niya mga music ra kanang munang og sa live streaming maabot siya og kuan mga 12 minutes no or 13 baka depende no, depende di man magkapariha ang matag episode no tungod sa music na mga ka-listeners nga mao'y makapataas. Pero inig-edit na muna ang mamubububo nya kasagaran aning drama ha inig-edit ang matag usa ka episode kay makuan ni siya depende sa mga music man nga gigamit no og naay taas nga music mo na nga pamuban mo na nga imbis kay 12 minutes mahimong 8 minutes na uban nga mahimong 13 at butang talag 13 minutes mahimong mga 9 minutes ra ini edit nya ato man isumpay no para maabot og usang oras mo na nga bubo siya bisag na po siya ka episode. Ang resulta ay naghumag edit 1 hour kapin kay ang nakataas magud niya ang mga music ra ba instrumental lahi sa ubang drama nga mas daghan ang mas taas ang oras sa drama kaysa musika no. Namo da obserbahan ako ning drama no ang nagtaas ani ang mga instrumental mga background music nya bisan og moabot og napo ka episode mubo ra gid siya ay nag-edit na may usang oras ra kapin ang resulta nya it mean butang talag 8 ka episode kay nay uban mawaldaan mag episode no. So maura gyapon nag-edit moabot ra gyapon og usang oras kapin sa una depende sa drama kay sa una mag-edit og drama 7 ra ka episode moabot mga 1 hour and 20 minutes or 30 minutes tungod kay ang mga instrumental dili yung tag-as kayo no mga background yun na no? Una nga karon basig matingala mo ingon kay napulo ka episode niya nganong mubo ra mang drama no usang oras ra man kapin di man kabot og duha no yan na or bisag 30 minutes no di kabot so tungod na kay mas naglabi ang kuan ang background music ang mga instrumental nga gamit no ning drama ha. Mas nami maning ma-edit na mga ka-listeners kay di na ingog tantong kanang langan kay og napa ni mga musik kay kuan man langan ang nakanindot lang sa tawagan ang drama nga mga butang talag pamalandong kay mas mao toy dili angay putlan og music no butang talang kini mga drama sa Semana Santa mao ni siya ang mga drama nga dili angay putlan og music kay para ma-appeal gyud nato ang pagpamalandong ba no kay luoy kay ang istorya sa drama nya musabay ang mga background music mga instrumental no muna nga para nako di angay putlan ng mga muna di lang ko mo-upload siguro og drama sa Semana Santa ana mo paminaw sa Semana Santa nga drama sa DWHP you know, sa live streaming no kay mas nindot maminaw kag kanang drama sa Semana Santa nga naa gyud ang musika kay mapil nimo ang kanindot sa drama no labi na mga kanta nga you raise me up yan mga pangginoo nga kanta yan no mapil nimo ang kanindot sa drama nga nindot ang istorya no tungod sa mga music nga gigamit muna nga di lang sila kung ma-upload ng drama sa Semana Santa kay aron din ato maputlan og music kay ato kung upload this drama maputol man ang music muna nga
Pero gawas ani mga drama nga atong gi-upload karon kay di man pang Semana Santa, so okay rag putlan og music mga ka-listeners, no? Kay di man ingog importante kayo. Gawas sa Semana Santa kay nakaunaw na ako nga di gyud angay pamutlag music kay mawa ang ato ang feel kayo nga nindot kayong drama kaya malaktod-laktod kay mawa ang music, no? So ako na lang gisingit ning parte sa Semana Santa kay hapit na mag Semana Santa, no? Basig na mo request ba og idol wala kaga-upload og drama nga kuan pamalandong. Basig na mo request na ba, no? So gawas lang siguro maka-upload siguro kog mapipila ra kanang mga drama nga why kanang mga musika nga gisabay, no? Na may mga drama sa mga niagi nga pamalandong nga wala kayo gamiti og mga music nga mga parte ng mga butang talag Lead Me Lord kung yan ito mga God Will Make a Way murag wala nagikarga sa maong drama, so pwede ta mo upload kay pwede ra potlo ng mga ubang music, no? Pero og nay mga ingana nga mga kasagaran kay gamitan maguna og mga music na kuan gyud isabay ba, so murag mo nang di ko ka-upload na sa uban, no? Maka-upload sa tag pipila ra ka buok, no? Piliun na nako nang wa kayo butangi og music, no? Kay kuan para nindot ang yung pagpaminaw, no? Di man po ko pwede mo upload na agad kay kanang mga music dito bitaw nga di na to potlon kay copyright man yan na pa iban i-block, no? Marius content pa peligro, no? So mo na mga listeners, no? Ako lang nasingit ning pangpamalandong nga drama, no? Kay hapit na nya kini lang akong gi-kuan ron gi-update ninyo kay sige tingala mo ba nga mingon ko tagwalo ka episode napok episode pero nganong 1 hour kapin di ra kaabot og 2 oras niya na ito mao na siya ang rason, no? Kay tungod sa mga music nga atong gipang putol para di ta ma-copyright di sa ta Marius content, no? Nya kini atong vlog pang suportar ni sa kuan para di kita maingnan ni YouTube og tamad ni nga creator kay Y vlog, no? So kay balo na mo no nga na tay vlog, no? Nya ito maglangan, bisag wa pa nang tumaidit, paminawan ninyo ang part 7 sa Ang Gugmang Buta, Dakog Mata. Bisag tuod, ikaw inday, o ako nang naasawa. Hi, hello mga tagbalay nga palaran. Ani ami, dili mga yung pinaskuhan ha. Pero kung naay mo hatag, lisod masadtong atong balibaran. Maki-insulto ta ana, dili ba? Labi nag kinasing-kasing. Musugot ra mamig inyong ipadaba? Bitaw, magsugod na ta. Pero sa dili pa, Lord, salamat sa tanang grasya nga imong gihatag namo. Labi na sa gasas kinabuhi. Pagadaygon no bagaymayaon kagyud sa tanang panahon, Ginoo. Ang miagi, nagpakitabang si Undoy kang usting kung unsao niya nga matabangan si Titina. Mibalibad ang amahan. Bisan lawom ng gabi na problema sila si Lini o Gala para sa higala. Apan kalit lang nga miabot si Titina. Hilom nga miligot sa ila ug namong nga dili na muuli sa ila. Giadto dayon ni Lini si Undoy aron na tuon ang dalaga. Sila si Akang ug imon usab dito kang Blas. Timing nga mitawag si Rignil. Gipagigsultihan kini ni Akang kay may nahunahunaan sila si Imon nga paagi aron mapugo si Titina sa pagpakasal kaniya. Mga higala ni ang laing sumpay ning atong sugilanon. Ang Gugmang Buta, Dakog Mata. Lata na pa'y ilong hasang kislata. May ngabil nga naglambi pa, ambut pa, uy. Hello, nang Akang. Uy, Unsang importantiha ang pagigsultihan mo nako? Ha? Nang? ay, ko adong ba? May nahuna-hunaan ming paagi si Imon. Aron mapugos gyud si Titina pagpakasal ni Mudong. Unsa man na, ha? Nang Akang? Unsa? Matod ni Dong Rignermon, di siya manginlabot sa paagi nga atong nahuna-hunaan. Pero kung mosugot si Titina nga makigpakasal niya, o mobalibad ba day kuno siya? Ay, Akang. Nga hupa-hupa man kag nangagawang ka diya. Ay, kuan lang. Naluoy lang ko sa atong anak. Ni Titina.
Unsa ka sa kun musaler ang atong paagi? Oh, kung mahal ta niya mon, kung tinuuray nga mahal ko niya nga iyang inahan, wa siya laing mahimo. Di gyud niya supakon sa gusto tang mahitabo. Mapugos na lang gyud siya sa pagpakasal ni Dong Rigner. Kaluoy sa atong anak, no? Kung mahitabo na, mura siyag manok nga wa mahibawong gitari. Hilamda mon, oy. Kita mao'y makaluluoy kundi magpakasal si Titina ni Dong Rigner. Kwarta na gunas Dong Rigner daan. Lisod kay ang kwarta nga maging bato pa, di ba? Ay. Sabada mon, oy. Hay. Isabit na nun kasayayan, muriin mo. Ay, natug na si Titina. Sa mas pagika nato mon, nagbukot gihapon sa habol. Pero wa na maghilak. Nakatug na gyud to mon. Nakatug tao hinila. Hilumoy, may pagmagsabot na tanos anato sugding atong plano mon. Dili lang ta magdali-dali ka, nga. Sige, magdali-dali. Maghinay-hinay ka? Kanus aman ta matigayon, ana. Kung mahimo nga paspasan nato mon, paspasan nato. Nung bayak nimo. Di ba ang buota kong ipasabot, nga ipahimutang nato, kanang dili ta masabtan sa atong anak nga magdrama radiata. Ay, o, lagi. Tata. Ato ta magsulti silong. Gabi, ayaw ka, ayaw duka naman ko. Sa kwarto na lang ito magsulti. Sa kwarto, yun nga sikit raman ang atong kwarto sa kwartong Titina. Madunggan uroy ta, kung makamata na. Ningaw na rabang palibot. Klaro na kayo kung sa atong istoryahan. Ay, hinayon lang gud nato. Iduot lang nato hinay ba? Ha? Unsay iduot o hinay mon? Kuan ba kang... Bastos ka, ha? Lain may ipasabot ni mong amawa ka. Di ba gahi pang kumagko ni Manoy? Ay nalang pangandoy ang dili na makaya mon. Isod na lang nas imong huna-huna nga damgo lang ang tanan. Oh, ay mas titilin. Nadiastig ba yun ay nagpangit-ngit uban ni Kuala? Kulbaan mo kulin? Sabi na, uy, kulpa. Muna magkagilaki. Bahal mo ka di mas tintin. Ay. Ay, niya, anita. Oh. Hala, nakatug man di ay hining duha. Kitsa mo naghagok. Mas Kuala na. Gusto hagok, no? Bantog ra. Muragbakan ni hagok ay. Oh, murag baka. Oh, nausap. Oh, kumata lagi ka diha. Wala, nagmata di ay ka? Wala ko nagmata, oy. Kidaman ra ko. Kidaman rin, pero nagtubag. Hilom na ko lahay, nagtubag ha. Padayon sa upaw now. Ihata Ginoo ang imong kapuhayang dayon. Bangas ka. Mingon pag yung amin taon. Natug man ni Titina, uy. Ay, ilog to gawa, Len. Maputol yung tinubuan, anak. Wa ko makatug, undoy. Nagmata. Ten? Nagmata di ay ka? Ten? Len, unsaon ako sa Tintin? Unsaon ako, Len? Unsaon ni mo? Pagsulti mo. Pero dili din he. At tubos lingkuranan ilaw mas mangga. Huwag makadisturbo ninyo dito. Unsaon man ako siya ang pagpakisulti. Ni siya tingog-tingog. Ay, nagkulbaan mo kumayo. Tin? Wa man matingog. Tin? Wa Japon. Tin? Mahilak siya. Kawot sa kong lugar nga namati siya maghilak. Tin? Ayaw paghilak. Di na ko kaya makita. Bumati, ibang muhilak. Dili na ko muli pa sa amo, undoy. Dili na.
Uy, ayaw natin. Ay nagbuhata. Tingali kung siya buhaton at magpapa ni mo. Maproblema sila. Mag-uol sila kung buhaton na ni mo. Pero wa sila magmahal na ko, Doy. Ayaw. Ayaw, na. Mahal ka nila. Nakasiguro ko. Dili ko nila mahal, Doy. Kaya kung mahal pa ko nila, dili ko nila ingon aniun. Dili. Kung sa may problema ninyo, hindi mo naman sumpad sa pagpinutong. Pwede rin ang istorya tarong. Kung kukuan ba, pasabtunin mo na sila sa imong kabahin kung sa imong ireklamo nila. Bihimo na nako ang tanang pagpasabot nila, Doy. Pero dili sila mamati nako. Huwag laing importante nila. Ang ilang kaugalingon, Dra. Tin, kung madalang ni mo, kung kaya ni mo ang pagsunod sa ilang gusto, ihatag nila. Hatagi sila o kalipay, mitras na pa sila. Nga magkakos kung makauban pa rin mo. Ayaw sila hatagi problema. Ayaw sila hatagi kagool. Pagkita sila din nga, mahal mo sila. Bisan pa man, giingon ka nila yun eh. Abi ni mo, may gani ka kay. Kompleto ka pa sa inahan o gamahan. Ako din. Ako'y mama. Gamay pa taon kong nailo. Dali. Masuya ko ng pamilya nga kompleto. Naa ang mama o papa. Mayo ka kay masang pitong magakos pa ka. Makaingon pa ka o mama. Ako din. Tuwa lang yun. Patay na si mama. Kundi. Kung natagal lang ko, higayon bisag kadiyot ng mga kus mama. Ako siya nagsunog hugot kayo. Pagsultihan ko siya sa sobra kong pagmahal o kamingaw niya. Pero, ambot, hindi na mahimutin. Wala siya. Ang ako, iko na lang pagdamko sa kabutang na di yun mahitabo. Mintas buhay pa ko. Mong ako, ikaw ba? Ikatagi kagoon sinaimon o sinang akang tin. Ay, pag nauna ka din nakapulisin nyo. Magmakay ka. Pero buot ko nilang ipagkasal ni Rector Undoy. Masugot ka ba ni Ay? Okay na di mo maminyo kong Rector. Tintin. Nanguyab ka na ako pinaaki at imong suwat, di ba? Maugtong ako, Undoy. Musugot ka ba di Ay? Bisan wa ka pa masayod sa akong tubag. Tubag ako, Undoy. Mamatay una ko, Doy. Una pa na mahitabo. Mamatay una ko. Migakos yan ako. Migakos ka na ako. Ayaw kong pasakti, Doy. Ayaw kong pasakti. Patay. Mura kong mitikig sa iyang pagkakos na kong gupot kayo. Mitikig ang tanan. Titinang gusto na sa imong paghilapit. Wa ko'y kasumbongan, Doy. Wa ko'y kapahugawan sa akong kibati. Sa akong kaguol. Maupasagti lang ko. Gusto kong ihurot ang tanan ko kay ubos nila ni Papa o Mama. Sa imong gibati, nagpahungaw na kasi imong kaguol, ha? Daghang salamat ni mo, Undoy, ha? Migaan ang akong pamati. Nawa ang gibati kong kahuot sa akong dughan. Maayo noon. Kung wa ka pa,
Kinsa ka ang akong sumbungan sa tanan. Kinsa ka ang mamati ug mosabot na ako. Osbon ko undoy. Daghan gid kayo salamat nimo. Salamat. Gusto na siya mapaghilak. Ay ko pagkita nga muhilak ka pa. Di na ko kaya nga magtanaw ni mong maghilak. Saba, amin ninyo mga babuya mo eh. Sabo pa'y lawgan, saba kayo. Mayo gani mo kay nagkapamahaw na mo. Ako daw naglawg ninyo. Pagkahapdo sa tiyan ko. Pahila mo. Siguro tabiagin mong mga kagwanga mo. Mga dako may habhab ninyo. May bango na bakas akang. Nahinoy ka kagabi. Ingon niya, dili na ko kahimo. Pwerte lagi nyo nakangangaog pagkalibat. Epektibo gitong akong gituman gabi na. Gising hanggang magdamag si Manoy. Wa na maminghoy. Pero kahapos mastigan ko na. Gutom na yun. Narot og yarok gabi ang tanang sustansya. Kaluto na magkastitinas pamahaw mo. Dik. Ay kusikting lamang ha. Ay nadaan mga lawas saging ha. Kanang mga bani. Utna na ninyo. Apoy mayag ad-ad ha. Ako'y nagmimamahaw. Kay gutom na ko. Gusto na mong inyo. Si Akang marunawa. Baya si Akang. Nagkuwag nga tingilig gabi. Ay nanawag man. Gusto tingalang mamahaw na po. Kang! Paminaw na ito, ukang. Usaman rin, ha? Tanaw man mo. Saan mo kasabot na? Ibon! Usaman akang, iapas man dyan ko. Di doon ka huwat. Apas ka man ka, ano ka? Mon! Si Titina! Si Titina! Usay si Titina, ha? Wala sa tuwa si Titina, Mon. Milaya siya! Usa! Layas ba, hoy? Tanawa siyang kwarto. Ni ano ito siyang kwarto, baby. Nay! Tanawang higdaanan ang mga unlan na mao naman lang ng naa ug siyawa man din ha. Ang ugway unlan, masid nga as gawas. Murag karon ka man pa kang murlay inong gipasabot ni mo da. Ay, nalanta ka ngay. Nagparamdam kas pagnganga mo gabiin, ho. Amang bastos. Seryoso ko, ha? Bastos pa. Di sana. Kung simod, mayong pagkatutusin mong paghapak. Paminaw. Nahibong kung way linugag nga kanon. Mautong gianhin ako si Titina siyang kwarto. Og pag-abli nako, mamaya kong nakitaan sa magabi nga may nagbuko sa habol. Nagbuko boy? Nagbukot sa habol. Wa mausap ang porma. Motong akong gikuha ang habol. Mga unlan mo gudi ay nagiporma lang aron ingnon nay nagbukot og habol. Usa? Man ka magsulti na yun? Ilom dia oy. Misulti man bitaw ko. Sige magkagtingsi hinon dia. Lain kag sabaw da. Milayas gyud si Titina mon. Milayas gyud. Na, ikaw man god. O siya ko man god. Yabag ka? Maakang! Raymond! Asa mo? Oy. Kinsa man ron, ha? Wa naman ko'y malungag sa bugasan, good. Unya, sirado man ang inyong kwarto. Nanangpit bitaw ko, pero wasan mo manubag. Bisag unsa ko ramog sampit. Hey, hagok ra gid ninyo akong nadungog. Mautong, dito na lang ko silang nang milya. Nagpalit na lang kog usa ka kilo og kining tinapa. Niya kang? Ay, hubag pamanggod ng mata ni mo sa paghinilak gabi eh. Abi ko may layas ka, tito. Layas? Ngano mo layas man ko? Mao, ngano kung mulayas kang? Magpasalamat mong unloy. limbing gyud. Kaya kunwa pa siya, hili na gyud ko mupalik din eh. Kibot-kibot man ang baba mo, Titina. Wa man good. Haba niya kang, oy. May nalang ng kibot-kibot kay dili, klaro. Ay labig kigol-kigol. Amaw. Pastilidan.
tuig-tuig ko pangita ni Uluya. Ni ara man din natog sa payag-payag. Hoy, doy. Alas 8 na oy. Alas 8 na. Tubig laway sa kagwang ko. Nya ang kamot. Nagkuot sa armas di ko. Ug maho mong batong. Wa pa ka di ka pabuto gabi ay. Ko hilak man siya. Doy. Nganong hilak man ka, Doy? Nganong naghilak ka? Nganong hilak lagi ka? Oh. Hagok no ni kalit. Paug mo ning anak ka eh. Sabi na kong mata. Nagtuog pa man dahil ni. Ipog katawa. Kita mo ako rabig ka po angat kay ani. Huwag kamot eh. Nagkumot niya ka na. Wow! Wala. Wala. Pakon ito ang ani nida. Patuto ang ani ba? Pakon. Ganyan kamot ining nagkumot-kumot eh. Pakon ko ni. Agay, buhagay. Tabang tay. Nabuak tay. Nabuak. Sige, kumot anak. Agay, giyata ka sa tang upaw tay. Unsay ang tang upaw eh? Usban tanuong ka. Ikaw din nagkuan ani tay, ha? Hilang. Nagkuan. Ganihar kong ngita ni mo. Nalipong na kong tuyok pagkita ni mo. Yan naman ka din sa payag-payag kagwanga ka. Upatanaw na ko ni mo. Sinyalan ka ha. Kalit ka hilak. O niya, katawa. Niya, hilak na po. O niya, nagunit pag yun na ng armas. Ni mo batong. Batong. Di mo ko batong, Daygod. Unsam lay baho, ana. Bagyo Bills. Taki-taki rumba. Goy. Tay, magin mo ba ang kasakit? Nya, pagtanaw ni mo. Nabuak. Wa, noon, pero ang tang-tang ang mga kanang nagbagal ba o umbak ba? Bibi. Unsa man lay damong guni mo, bi? Unsa man? Abi na kong nabuang na kang amawa ka. Unsa man ka? Bi, unsa man? Mao na nagtuo ka nabuang ko tay. Kay dali mo kay kang katawag na kong amaw. Tugon mo rin ko amaw. Mao na nabuang ko. Ay, unsa lagi. Kanang amaw, gamay, kuwang na lang na, mabuang naman na. Amahan di ako nimo kanahanak ka, sa kalimot ka. Kasi ako ibali nimo buanga ka. Ay unta lagi damgo nimo. Ato ra bako ko, katong naghilak ko, nagdamgo ko atong nanay kay luoy kay siyang daong. Mo ba? Onya katong mikatawag kalit, kinsa may damgo nimo adto? Ikaw. Mo. Biday. Kataonan di ko daong. Usban tinuong ka buang. Ay, mamatay ko day, ha, mamatay ko ha. Maayo kay namatis titina sa imong bulangan ng tambag ha. Pulbida no kwao yung kas kun ako ang pasutihon ini. Kay may ka man mangabang. Mangabang. Siya rin sige mangabang sa una tungod na wa nas nanay. Ay to ay. Kalimtan na to. Awa na di. Ano ko to mangabang ko nga na may libre dia. Kinsa may libre juicy. Kita na sa gubot sige. Kita na sa gubot. Unsa man ka? Nong yan nimo. Paminaw sa. Na, wa man nimo palo apas titina sa tubag si mong suwat. Wa sa tayo eh. Ngano wa man taon ni unsam taw ka? Higayo naman ta to. Biugo. Naglibog ko. Anong libog man ka? Ha? Anong libog ka? Libog ko tayo. Wala. Mao na. Paingon na gina dito sa pagkabuang doy. Mao na siya doy. Sama tayo eh. Ay, kung tiwasi, munay mga imbis sa bibahan tani mo, tiwasan mo tani mo. Ay, higayo naman tagod to. Wa man mo pahimudse. Si Titina ako paimudsan. So, ipagtuon na ako tayo, manulugos? Dili. Mangot! Pagkaibaw na ako nga dili na mo sugot sila sa papa ug mama ni Muti nga makigsulti pa ka namon ikwala. Naglikay nilang ni bisa sa pag-agi sa inyo. Midiretso lang mi dinhi sa pa nga kay tinglabaw man ron nimo. Kay mahadlok man mingnoy imon kay siga kaayog mo to. Sorry kayo ninyo, Lani, ha? Kuwala. Hasta mo, naamong na hinuon ako. Okay naman good kong among-amungan. Hilom ko la. Amungan ba, uy? Naamong. Liko man tubag ni mo taong. Ay, Tina! Simbangan ni mo akang itabang! Uli na yun! Unsa? Hala. Ginoo ko isyat. Naunta man si mama. Ako lang mo tanan. Basta kita pang lagi to. Uli na lang, Tin. Kami na bahala. Imo linaban o ganyan. Bitaw, Tin. Ulik dayon. Kay basig dili na nimo mahaptan sinang akang. Unsa? Lihabang ko kakula?
nakagyawit niya, uy. Sige na, tay. Lakaw na. Ato na. Oo, Len. Arin ako. Suli niya, migbud-bud din ha. Uy, nayapag bang ka, uy. Kaora ganay treating ni mo da. Kung nagkabuang taong tustintin, imo pagintiwasan. Lami man pong bud-bud, be. Ikaw ba'y lamian o lalim ba? Naunsa man day ka maakang. Unsa na may paminaw nimo ha? Okay na ko, Titina. Ayaw ka balak. Naunsa man day nis mama pa imon. Among gitabang kay may kalit mo lang kalumoy. Naglisod o ginawa. Kinuo ko. Ayaw gani tinias blas. Timing. Tingog. Kinis mama ni mo titinabas. Tanaw na ko, murag mo sakiton mo na kasing-kasing. Unsa? Naiblas. Lagi. Mao nga ako pa nimo. Ayaw gini siya tagi kaguol si mama nimo. Ayaw ni pagkagul Ayaw supak kag unsay ang gusto. Mon. Ay naman tos Titina. Ay, nausa ka man ako. Hindi ka was ka mas kwarto. Kita ka ni kang Titina na. Sakpan gani kang nagpakaroon ingnon lang na. Mili manggod ko din hisala. Wa man siya. Ay naman. Kung lingkuranan ilaw mo sa manggaw, subok kay naong. Layo kay panglantaw. Maayo ra kong moarte, Mon. Di mailhan sa. Mura kong artista, Mon. Maoron kang. Mura ito pag-artista. Bili pa na ko ni mo. Gong naong Titina sa acting mo. Bangaan ka. Artistahin to, pre. Kisa mang artista ang ikumparar mo na ako, Mon, ha? Yusa, ha? Ay, si Chichay o Elizabeth Ramsey. Tamparuson taron ka, Mon. Huna-hunaa sa big makadaghan, be. Wag yun kay laing na huna-hunaan. Pulos naman ang mga patay o mga tiguang pa yun. Usam di ito ikumparar ni mo. Hakin sama di ay. Si Marian Rivera, na tiguang naman po ka. Tsa! Huwag dog ang gabi, ha? Panguhit na. Panguot nga. Askang mayuhag yung muda ang akang Dong Rigner. Mayuhag yun. Murag yung tinuod nga may sakit sa kasing-kasing. Unya, Noy Blas. Unsay reaksyon ni Titi? Unsa pa? Perting adlo ka. Nabalaga kayo para siyang inahan. Kargahan pa na ako nga dili may hatagag kagool si akang. O nga kung unsay gusto ni ini, paundayunan. Mao ba? Oo. Okay kayo, Noy Blas. Okay mo lang. Ikaw na na dong. Murag, mau na yun dong. Maimo na yun ini si Titina. Ay, bida. So, pag yununta ko ining paagiha, Blas. Pero ako na lang gisustinyan. At least, dili magtuo si Titina, nga gipugos ko siyang maminyo niya. Kamas na siyang mga ginikanan. Haya-haya ni mo dong. Haya-haya ni mo dong. Ni arabang Titina, uy. Noy Blas. Sorry dong. Sorry kayo. Bisag unsaon gyud nimo pagpakaaron ingnon, Blas. Mulutaw gyud ang imong pagkabigaon. Dunirig uy. Ako'y tao lamang. Tao lang ko dong, uy. Ug nagaangkon og mga matang maibugon. Oo. Pero dili kang Titina. Pwede ra sa iyang mama. Wala na magsukmagay mong Noy Imon. Kung siya Akang naman lang gani dong, ay, may pagsikwala na lang, may pagkalabo pa. Si Akang taon, ay, nangagayot na. Baya ni mo, Blas. Ang pagkaputakal lang yun ni mong dako. Simtoyo dong. Unsa? Ala, sorry kayo dong. Kanang, kuan mangodong komedya dong ako. Joke ba? Joke. Noy Blas, pag-amping lang yun nga dili ka maligas kung ako'y imong ikasulti. Kung niya kabas akong atubangan, gilubag ko na ng liog ni mo. Itaw bisag ako lubagon. Joke lagi itong ako dong. Kanang, komedya ba? Komedya. Pilia ang taong imong komedyahan, Blas. Ayaw ako. Dong, sa sunod. Dili na mausap dong. Dili na gyud.
Pagkahinampak. Karon lang ko makasugat og ingon ina. Nga ako mo'y nagukod sa babae. Ay, Titina. Pero sige na lang. Bahala na lang. At least, ning pamaagi nila ninang akang ugnoy imon, dili kayo mapalastada nga ako'y naninguha. O kung dili sa kumusakay ini, pag-auwaw kon si Titina, maadto hinoon adtong naong ug unggoy ni Undoy. Maunay pinakam makauuwaw kung mahitabo man ganina. Insulto kay nas akong pagkatao nga lupigon lakog naong ug unggoy. Pobre pas ilagang paut. Pwat! Maawali ni? Wala? Udoy. Kanas ng akang Undoy, gigabaan ng Tintin. Kay iya mang dawog-dawogon si Tintin. Dili naman siya musugot nga makig-amiga pa namo si Tintin. Da, sakit noon. Mo'y gani unta og namatay pa siya. Oh, kula. Niya magkakula, uy. Ako pag inana. Dili na namayong imo, ha? Sakto na kula. Ayaw ang paginana. Sabi na. Sa? Unya, ang iyang pagdaog-daog ni Tintin de, dili daay. Maayo daay na. Ay, ni mo kula. Ay nalang na siya tubayo, doy, uy. Kay di yun ni kasabot. Ay, Kuala, pwede kamo unay magsulti si Usting? Kay may pagkisultihan sa akong Undoy? Halakalan ni ha. Isumbong ta kang Tintin do. May sikreto mos Undoy. Bidas kwala sa lupa. Yabag ka diha. Bahay ng Titina nga mo suryahan, uy. Sibat sapi. Sibat. Mauy, nadunggan akong istorya-istorya, doy. Ang akong pagmangkod ang nagsulti. Mahibatian siya ni Blas. Masakiton ko kasing-pasing ng akang. Ha? Ginoo ko. Luoy ng akang nino? Oo, luoy po. Pero ako mas gikaluyan si Titina. Ano good? Anong ba? Kining... Kung tinuod yung masakiton o kasing-kasing ang imama, dili na makasupak si Titina sa gusto ini. Oh, sabot mo ipasabot lini, ha? Kuan, dili ba ka nang kasabot naman yung kano nga? Gusto gid sa papag mama ni Tintin nga makasal siya nga tong Regner. Kasabot na kung ipasabot mo eh. Lini. Unya, bahin atong imong suwat ni Titina. Sa imong love letter, nagkastorya na mo si Tintin. Oh, sabay suwatlin? Sa ilab liter ba? Si Undoy. Sa kwala pa'y imo, di siya masultin ako. Hagbay naman kong kay Bawgod. Sa unang malami, kung si ko mahitabo ang akong giingon. Nga muhangyo sinang aka nga. Minyuon si Titina ni Regner. Muunsa man ka? Ha, Doy? Undoy. Kung si ko mahitabo na, Lin. O, unsa pa may ako may mo. Di pa unsa mi uyab si Tintin. Di man sud ko angay niya, di ba? Doy. Bisag kinsay pisultihon, di ba? Mas bagay yun sila si Titina o si Regner. Gawas nga gwapo na. Dato pa. Mo pa'y tag-iyas mga yuta din eh. Ako. Unsa may ako. Wa may yuta, bisag isuod sila ta. Doy. Kung ikaw naas kabahin niya, be, kung ikaw si Titina, niya inaan ang sitwasyon. Masakito ni mong mama. Nang hangyo ni mo anang butanga. Mahal mo yun ni mo imong mama, di ba? Len? Hindi mo di siyang malibaran. Masukot lang ka, bisag supak siya mong buot. Di lang mawa ang pinangga ni mong ginikanan. Ay, baya di mo Undoy. Munay kigulan ni mo. Plabi gul-gul di. Noon sa mantang kay. Uy, kung tabo na. Wa kay angay kagulan. Dili pa man mo uyab Tintin, di ba? Ha? Nangiya pa lang kong kaniya. Kanya, wa pa ni mo plo apa. Makaingon to Tintin nga, dili ka testado diya kay char-char naman to pagpadaan mo love letter niya. Aday, char-char. Oh. Di mo gusto char-char tay, tininood mo gutong ako niya. Ay, bidak ko ikaw lagi pasultihon, tininood. Pero wa man ni mo plo apa. Wa man ni mo sumnaha, noon ta taong ka. Oo, man ko. Badi ay. Wow ba? Karon lang ka mawaw. Bida ni mo tay. Oh.
Sumutana pa ka ng batang naglabang-labang nagduwa-duwa. Sumaligsan ng tao, noon sa tao na ipagkuhan na. Hoy, bata, oy! Ang abinin mo tay, nauna ko pero may taong layo rin ko kay kong tintin ko. Mauna nga. Ilom. Kung istoryahin na ay. Istoryahi. Iba oran, tamlang bitaw kandaan. Nga bitaw kang, di manguyab niya. Baon ako nimo. Mugos yung ka. Kalong ipaniunan na ka. Bila diki-diki po ka. Ha? Uy, klaro ni mo doy. Hadlok lagi ko, hadlok ko pakyasong tintin. Pagkason. Saan pakibaw ka pakyason ka niya? Di makamapasyas niya. Nga, wapa makambibaw sa iyang tubag. Way, kaktiyo ni mo. Ay, di ko sugton, be. Problema ba rin, di ka sugton? Okay lang. Oh. Sa iyo na kayo pag-ingon nga okay lang tay. Pero sakit, oy. Karoon ako. Oh, sa di kasing-kasing, oy. Patakaw lang pasagat. Ano sintin pa bang yun? Walang unta may magkaila, tay. Di unta di ay kumaingon inig. Wapa may magkaila. Di. Tubang ng naong ni mo, di. Ay, tubang ko lang. Maluin sa tagod ni mo. Ay, nakong ka na ko. Naong sinahak, eh. Di. May naanay. Nay lang iingon nga, kuwan ba? Doon ay rason, ngano nga ikahimamat ni mo ang usa ka tao. Oh. Tinuod na, tay. Doon na may rason. Muna. Pero dili sa imposible ang rason nga. Mahimamat ang Kustintin. Karon magantos ko, di ba? Ayaw lagi pag inamon. Unsa man ka, eh. Di ba gaing nanta ka, ha? Nga ayaw pag-unahuna o negative, ha? Positive yun. Isa'y nasayod, di nga, ang rason nga nagkimamat mo. Okay na siya ang imong forever, di ba? Oh. Tiustig. O, surrender naman ka. Ha? Wa pa gali ka niya pasyasa. Kung sa pasyasa pa. Sway una. Ana na surrender kung wag yung kayo mapaabot gikan niya. Unsa rin ay pakigsultihan ninyo na ako maakang, Paimon. Ay, mama ni mo akang ang mupasabot ni mo, Titina. Maakang? Mangutana lang ko ni mo, Titina. Kung mahal, bakit ko ni mo nga imong inahan? Maakang, mistil pa ba na ipangutana ni mo na ako? Nasayod ka, ma. Kamu si Papa Imon. Mahal gid kaayo mo na ako. Kay alang na ako, kamo ang tinuod na kong bahandi ng kalibutan. Salamat kung mao ka na, Titina. Kung mao, di yun ka makatugot nga mag-uol ko, di ba? Ha? May ihangyo lang ko ni mo, Tina. O ginaot, nga dili ko di mo balibaran. Ha? Unsa man na, ma? Oh, sige kang. Pagdihis, Titina. Maakang. Kuan. Ay, nalang di ay. Uy, ayaw na lang. Unsay ayaw na lang. Saman kang. Ayaw na lang lagi. Ma. Saman ni siya. Ayaw na lang lagi. Dili na lang. Kalimti lang to, Titina. Si Mama sad, uy. Unsa man gid ay na, ma. Makuyawan man lang hinuunta, uy. Basta, ayaw na lang. Kaya nahibaw kong dili ka di ay mo sugot, Edi. Kung saman ka kang. Papagani mga ibawas, Titina, kung saan imong ihangyo niya. Oh, bawasan na mo sugot. Dili na lang lagi mon. Maghuulang ko. Sakitan lang ko mon. Tingali unya hinukon sa'y may tapo na ako. Maakang. Ibalik na lang ko sa kwarto palihog mon, be. Aga ka ko mon. Kung saman ka. Dili. Ma. Gunit. Aga ko na ka. Anya, usa may imong tan-aw, Titina mon. Ay, guol, itaw kaayong atong anakang. Day, tuwa na po silong. Nag-inusara. Mura ganig naghilak. Ay, pasadi, oy. Para rabaya niya ning atong ibuhat. Para po din nato kang, oy. Aron matigayon ta ba? Ay, oh, God. Maayo kay ka mo na paigot kang, oy. Artistahin yung tinoon. Namdeha, oy. Diskarte, God. Aron padulgon ka na ako, no? Sama niya kang, oy. Hibawaan ang kada mon, oy. Yan. Dili ka gusto. Ingon day ko. Nawa. Pero, Kang. Tingali payag si Titina na hinuoy masakit sa kasing-kasing ay ni. Unsa?
Wa na mo kunay pahuway sa paghilak, anak. Ba di ay kaligkon na ng titina. Sige nagkaugutan. Aw, hinuon. Ikaw, ha? O sa may kisigi ni mo kaon og ganahang usman o kaon? Pahuway mo oy. Di maayong kadagabihion. Sus, matinood niya hinuntag kasakit anang kalaki ni mo na. Do-up-a-do-up, shoo-be-doo-be-doo, be-doo-be-doo. Ginoo, maluoy ka. Kung sa may ipamati ni Mama Akang, ayaw haitlaon siya. Dili ko mabuhi, Ginoo, kung si Makog may mahitabo niya. Mahihamyo lang ko ni mo, Tina. O hinaot nga di ko ni mo balibaran. Kuan. Ayaw na lang di ay. Ay na lang. Ay na lang lagi. Ay na lang lagi. Di na lang. Kalimpi lang to, Tina. Basta, ayaw na lang. Kay nahibaw ko, di ka mo sugot ini. Unsa man kahadi ay ang butihang yun ni Mama Akang. Unsa man. Ang hira kita magkahigayog sulti-sulti din sa patinda. Saon man good. Di na magug ko makaatos inyo. Sorry kayo lan ha. Nasa na siya, anak. Huwag mo ko kaya angay pangayuan og sorry good. Sila mas mama ni mo papa ni mo ang nakaingon, di man ikaw. Tabangin taon kog ampo sa Ginoo ulen. Nga mamaayos si Mama kung unsa man rin iyang ipamati. Way problema, anatin. Ikaw pa. Pero, ako lang ba? Mas may maniguro, uy. Ipa-check up na doktor sa mama ni mo. Kaya basin bayag, wag na siya sakit. Ha? Len, unsa ko'y... Ay, abot lang yun, ha? Abot lang yun, makasa lang tano. Pero, nagduda ba ako? Nagduda nga unsa, Len? Ha? Lenny? Nagduda kang nagpakaaron ingnon lang si Mama Akang? O nagsabot lang silang papaimon og Noy Blas? Abot lang, uy. Nasayo pang tingali ko. Len. Pero, ayaw lang gani isod sa imong buot. Why kumukon maniguro ta pa nga ma-check up gyud ang doktor sinang akang. Og, kuan di ay nakasulti baya Miss Undoy. Nagsulti mo? Oo. Unsa may nang gipanagsultihan, Len? Bahin nimo. Sa imong sitwasyon o bahin ninyo. Si Undoy limod-limod pagkit sa iyang love letter para nimo. Len, patay gyud ang kay Undoy nimo tin. Pero maulag di pa kaubos gyud niya ang iyang kaugalingon. Og naluoy kaayo ko niya. Labi na diyang ako gisultian sa sitwasyon bitaw ni ng akang nga giingong may sakit sa kasing-kasing suma sa pangagpas ni Blas. May unsa man siya? Giingasab na ako nga basig kining pagkasakit sa imong mama. Kung tinuod man gani gud ni. Basig mao ni ang mahimong hinungdan nga mapugos kag pakasal nga tong Regner. Lani, og unsa may yang kitubag? Nang lugmaw taon ang luha sa pobre. Og sa pagpamunga sa man kuno iyang mahimo, dili man mo uyab, dili man kuno mo bagay. Kamo man kuno si Regner ang bagay kay mga gwapo mo gwapa. Samtang siya. Husto na, Len. Ayaw nagipadayon ng gisulti ni mo. Ayaw na. Tin, mihila ka. Ngano, Tin? Ngano? Kay si Undoy lang ang namati na ko, Len. Siya lang ang ako nasumbugan sa tanan. Nga wa magpaabot og bugti sa iyang pagsimpatiyan ako. Og nga mas palabihon pang siya ang mag-antos. Og dili lang ako. Tina. Kani. Mao na nirong higayuna dong Regner. Nga mo arang tada ka. Ufira ni mong ikay mo pa-check up o mo patambal ni Akang. Sold out yung titina na dong. Sold out yun. Labing siguro, makuha na ni mo ang tibuok niyang simpatiya.
May utok kasabda. Buyag. Gusto ka. Pura buyag, may utok yung kunong. Nung kamas na riya, ayaw ko sige ang panahon mintras nagtuo pa si titinang masakitong yung tinuod si Akang. Blas. Maunay akong buhatan. Salamat, Noy Blas. O giliw ko, miss na miss kita. Gusto ko sana'y magkayakap ka. O giliw ko, miss na miss kita. Uy, pon ko di matang tatay, be. Gusto ko sana'y magkayakap ka. Oy. Huyop na ko imong mata, wa jud ka react karon yapak ti kauna maka react. Paita sini mo tiwasan. Nagpiyong nagkantaw. Piyong sa mata. Si tiwasan ba yun? Tiwasan mo, gino tong tiwasan sa imong kanta. Tiwasan ba? Oy, naon sa magka. May akong bato, tay. Bingaw mo nang kong titina. Saan na nagot, Yusti? Doy? Doy? Doy. Unsay doy, tay, ha? Mao din may gugma, tatay. Tanian ni tayo, no? Ay, ni mo, Ondoy. Diyot ha, pait yun na usahay. Ingon anak yun. Basta tinud-anay. Di pa naman, oh. Napay grabe, anak, Doy. Hindi na ako magwanta, tay. Kundi na ako magkita sa Tina. Mau na ni Ron. Nya, saan mo ni mo? Matambalan na niya sa kong kamingaw, tay, no? Makita na ko sa Tina. Muloy, gidanga, timutawa, anak, ka. Kagabi, naro na unsa mo taong kayo. Mutanaw yung kantin. Dili na ko maagwanta, tay, kundi ko kakita niya. Tahon po ni mo, do. Tahon dong. Bibi pa doon lang naparilyabi. Ha? Naparilyabi, Nga naman, tay? Tanaw makakantintin. Unya, usawa man na ni mong lamparilya. Ay, palol gani. Kadiyot, ha? Be. Ay, kay gunit, anak, nara tayo. Gidodol na ako ni mo. Kay gunit, anak, itunong lang ko ako dito. Ibutang ko sa ninsista, ha? Okay. Okay, dito, ha? Ano na ko katintin sigurado, ha? Dito, ha, kaya ako... Gusto lang ko matanaw ang tintin. Tintin, ha? Lagi tayo matanaw kong tintin. Okay, dito. Kadiyot, eh. Naghubo ba ka, ha? Tanaw mo kakatintin. O sabi na kaon mo? Tanaw. Uy! Ay! Latay! Dagatay! Mapaka ng tintin mo! Lotay! Naunsa man ko. Gibati man hinuon ko kamingaw ni Undoy. Ngano man ni uy. Naunsa man ko. Kalain. Tungod ka kay misabot ang bibati siya nako. Kay masumbungan ako siya sa akong mga problema. Mao ka? May nanitsit. Undoy! Doy, nga ni aman ka. Tingali makita ka nila ni Mama Akang o Papa Imon. Di na ko kayang di makakita ni mo. Gimingaw ko ni mo. Undoy. Gigakos ko ni mo. Undoy! Ragnar! Pistola! Ragnar, unsay? Palayo niya, Tidina! Pusilon! Ayaw, Ragnar! Ayaw! Undoy! Unsay nahitabo ni mo, Titina? Naunsa ka? Tubaga Miss Mama ni Motina. Nga numag ka, ha? Wa pa, Imon. Maakang. Usa? Unsa ko'y wa? Maminatay ka kaghilak nga way hinungdan? Kuan, nagtamgol ako pa, Ma. Nagdamgo? Damgo ko no? Gilad kayo kong damgo. Murag yung tinuod. Ay, di pa kaingon ko na unsa ka. Kuyawan man ang tandi mo. Huwag sama kang gilad ang akong damgo, Ma.
ug unsa mangil ara ang gidamgo nimo, bebe, ha? Uwan. Wa pa imon. Wa. Kalibog ba nimo dadamgo? Unya pangutanon? Wa. Pagkuha ditong tubig mo nga mainom ni Titina. Aron mahuwasan siya. Ay, hello, kadiya. Sa. Ang sabay hinungdan ha nga pwerte man nimong nakahila. Ayaw na lang ko pangutan ama akang. Basta, kalimti na lang to. Mura kidog tinuod ang akong tanggo. Gipusil ni Rector si Undoy og namatay. Dili lang ko na mahitabo, Ginoo. Ipalayo lang yung taon na. Nanong perti mang nakaminatay ni Titi naghilak mo. Ay na lang nag-isod sa buot ni mo kang kung unsa man nahing kidamguhan, unsa miyang damgo ni Titina. Damgugan, sa ato pa, dili tinuod. Atong natakang, lahom na kayong gabi Mananggi para batas mga mais ugma. Len, tabangi kung makakita o magkasulti Miss Tintin, be. Na, dili lagi ko makapasalit pa ni mo anak doy. Paglisod naman gani kong duol niya. Kami skwala. Kay naglagot man po na mo ng akang ug naimon. Kay nga naman di ay sa may mong tuyo niya. Kuan. Wa lang. Usa ko'y wa lang. Sige na lang, Len. Ay na lang di ay. Salamat, Len, ha. Ay, sorry gidoy ha. Ang iyamang kong mapagmamagod. Okay lang. Kasabot ko, Len. Kasabot ko. Sige, arin ako. Doy, kadit sa. Ano, Len? Gusto nyo kang ikasulti ni mo siya? Inarong oras ha. Magapa man na siya dito sa padung bas punong. Pero ayaw di ay uy, ay na lang. Liso di ay kaayo. Kay may makasulti unya sa iyang papag mama. Paglikay na lang dito uy. Kay si Titi na ragi hapoy luoy. Bisag yun sa naku maninang sa mga nalabas sa pa huwag na naligo. Huwag yun yes, Tintin. Hindi tingali siya malabar madawa. Naunsa mo ko Ginoo. Nayabang mo ko yun Pero unsa ka no kung atuon ako siya sila. Ay! Magbay, sila yun, nahog sa pa. Kaluoy, akong tabangon. Ay. Si Tintin. Tin, ikaw ni. Undoy. Dali, Tin. Gunit sa akong kamot. Undoy. Paghinay ha, kay Oo. Ay, kinagog. Doy! Kay gunit akong kamot. Undoy. Igos ko mo. Ako tagot eh. Ayaw ko biyahe ko. Ayaw ko biyahe. Hindi ka biyahe din. Hindi yun. Tungkol kay mahal di ka. Love di ka din. I love you din. Bisag di ko angay ni mo. Kay gawas ka pobre ko. Huwag ka pasigar po ni mo. Huwag sa pa. Guwapa ka. Samtang ako. Gusto na to eh. Gusto na. Ayaw na kita dayo na buti mong isulti. Gusto na. O ako makatuong nga mauni mahitabo mo adawa. Nga nakapadaya ko ni mas tinood kong gibati. O gikang gipis mo sa kong papa.
O karon nga, ako ni bawan nga. Bisag ingon ako ini. Bisag dili ko angay nimo. Imo kong kiyatakan o kikayon. O ako magtuo nga. Bisan ang pagkabati sa akong naong may gusto rin ka na ko. Ayaw pagsultibahin sa mga itsura to eh. Kana yung ganahan ko nga naa ka. Sa akong pagka-fans ni mo. Usa na sa basihan nga may gusto sa po ni mo do eh. Kani adto pa. Salamat din. Ang tinuod. Wasab ko magtuo nga. Musangko sa ngon ini ang tanan to eh. Wag yun. Pero ubos ra ko ni mo tin. Ba, layo ra kay ko ikumprar ni mo. Ayaw na lagi ko padungga. Nga musulti pa kag mga ingon anak to eh. Kaya masakitan ko. Prangkahanti ka. Ubos man ang pagtanaw sa uban nimo. Pero nako dili. Kay para nako. Ikaw mo ay naghatag na kong paglaom nga magpakabuhi doy. Oh. Maunay tinuod doy. O gani. Sa akong damgo gabi nga. Gipusil ka ni Regner. Ug namatay. Perti na kong hilak doy. Kay mura mag yung tinuod ang tanan. Og butang na nga dili gyud na ko gusto nga mahitabo. Kay bahal ta di ay ka. Tendesa! Nanawag mo tin. Murag tingog man ron ni Papa Imundo eh. Unsa? Usayo ba anhe? Nagdatog mga labanan kay manlaba din sa pa. O sa mo dito siya ng laba, atos dagat. Nawas na kayo, si Tina. Mau pa'y pag-anhe niya? Gani haram mo na siyang migikan. Kita kang nabasa ko pa imon. Ug tan-awa, may garas man gani akong siko oh. Tungod di pagka-slide na ako sa akong pagpaingon din is labhanan. Saro. Pila ka ba na ikaoras ka na slide? Una ka mabuti na sa labanan ninyo. Gipamina usan ako akong gibati pa. Uy, una ko may padayon din eh. Sakit ang kayo akong bukton pa. Uy, maayo po nga pagkapaod ang akong kilid. Wa ka mamakak, Titina. Siga mo ng mata mo. Namaka ka? Titina. Makak ba pa, uy? Kadiyot. Nagligid-ligid og kanina sa spalit. Kitsa may gipangita ni mo pa. Wa dinis Lini o si Kuala ba ka? Wa man good. Wa bitaw. Naibaw na ba ka, ha? Gibauran ka na namo ni mama mo akang nga dili ka na makigsulti pa niya ang duro, ha? Kaya wa naman bitaw. Wa bitaw. Pero may nakasulti na mo nga anhi ka na kuno bagaton atong duha din sa pa. Kanang manglaba ka. Ha? Dili tinawad. Ha? Unsa man ko'y kakuanan ninyong mama anang Lenny o Kuala pa? Nga... Hello, ha? Unsay kakuanan? Kanang duro ha, maunay nagtukmo ni mo aron magkaila mo atong anak sa kagiron nga usteng. Nga nag-undoy, ba ito? Wa ka man magatingo. Kay tinuod man ang akong gisulti. Ha? Di ba? Tay! Tay Usig! Abli tay! Oy! Kasaba ba? Pagguwat! Tay Usig! Nana! Tay Usig! Ikaw bang ni Tay Usig! Tay Usig! Tupunan mo ka atang buhang nga. Baga ko tayo. Baga ko. Uy! Sa! Anong gaggan ko nung tahanak ka? Uyab na tatay! Ngalaway ay uyab ka. Nabilit pa ya. Tay Usig! Tay! Uyab na Tintin tay! Wow! Tay uyab na! Oh tay! Uyab na bitay! Mur pa tay! Matay pa ka tay! Tanong ka, hoy! Ilom day! Tidak! Sutok ko tanong kang baga ka. Kagara ba ni mo eh? Ha? Dili ka ako rin mamatay doy. Kung tinuol man galing nagka-oyab na mo Tintin. Ha? Basta ka! Patay po ka kagwangak ka! Tay Usig!
Kaduy, nagkauyab na mas titina. Pauline. Ay, kanindot. Pero, uyab na mo. Murang na ikaw malipay. Nalipay ko, Lin, pero si Tatay Usting, maiwa. Kung na problema kuno ko, ang tunga pa mi magkauyab si Titin, mas labaw kuno nga. Maproblema ako karon nga uyab na mi. Kinsa dahil imo uyab undon? Wala. Napod ka diha, wala. Naadot ko sa inyong dool, chudlan ni Oy. Kinsa dahil uyab ni mo, Doy? Si Tintin, no? Hoy, wala. Bapa ini ay. Ay, papatag kagyawit anong bapa ni mo, ha? Na, ambot lang gini mo. Ambot lang gini mo bayhana ka. Bantay gyud ka. Dili man ko magpatok kag yawit, good. Tarungon man ako, lani. Porbida ay tao pasagan ko lagi, diskwido to ng kalaki ni mo. Tubaga lagi ko. Aron dili ko magpatok kag yawit, Doy. Si Tintin ni mong uyab na. Ikasan ni mo, ngatol Wala. sa kaliputan ni mo, Aba, pwede dili ka mag-apil-apil sa istoryang wal labot. Ano ko hangwa ko'y labot. Ginganlan ko ni mo, nyawa ko'y labot. Nauntak na din taon ko ni mo pala. Uy, naunsa din taon ka, uy. Ambot lang ni mo, Lenin. Naunsa ka, uy. Kasi nabot kita ron ani ron. Mao dyo, Doy. Kula. Doy. Ay, sus po, Doy. Hala na. Ikaw kag budbud kwal? Doy. Lami, jud anang budbud, uy. Labi nagparehas. Parisan og ice candy, Doy. Lami kaayang sup-supon. Murag raw-raw nga kinhason. Murag raw-raw? Raw-raw. Bida ni mo. Kung di ka maglangas diha wala, tagaan di kag budbud og ice candy. Wa manggod ko maglangas, good, Doy. Lagi. Pero ang pasabot ako ba, nga, wa kay madunggan ron sa among panagsulting lini, ha? Ha? Kay wa daay? Ayan na, si Kualay taon ni yung kasabot. Ang saon-sa man lang, ne? Agoy. Aminaw, Rod. Aron magkasinabot na ba? Kung unsa imong madunggan ron sa panagsultihan na mong lini, di ka manabiya? Kasabot ka? Ha? Ni, kasayon, kasabot. Ayaw tao pataka og buka-buka na imong bas ubos og sa taas, ha? Kasabot ka? Samot kog kasabot, Doy. Takuma taon imong pirmi, ha? Kadiyot, ha? Doy. Mabaho ako babaan na sige lang kog tako. Ay, nimo ko la. Unsa bay pakigsultihan mo na mo ni Papa ni mo hatitin na? Unsa? Kuan maakang paimon. Nahuna-huna na ko ba nga mintras sayo pa? Kanang gidudahan na itong ipamati ni Muma, para lang panikuro ba? Maayo nang ipa-check up ka na ito og doktor. Ha? Lisod man ko kung magsigilang tag-ingon pa, ma, nga may sakit ka. Unya, huwag kita makasiguro kung unsa yun na. Lahi raman ko kung magpa-check up yun tag doktor, aron maklaro gid pa. Kung sa'yo mahibawaan, mas daling matambalan, di ba? Correct. Bitaw ka, kustubyas ni Tina. Niya. Asa ba tagkwarta mon? Kuan. Asa tagkwarta? Ang akong... Ayaw mo ka problema sa pagpa-check up sa doktor. Ayaw ka problema. Ipasalig ko sa Rigner nga. Siray bahala na. Blas? Blas bitaw. Mao ba, Blas? Blas, yapon. Kaikog baya na mo ni Dong Rigner, ana. Ay, tag-ikog-ikog dahil kaya nang tanawang og maikog ka. Morning ni ako. Nay, kita mo yun sobre. Kwarta ang sudin gipahatag ni Dong Rigner para sa pagpa-check up ni Mukang. Nganong gidawat man na ninyong kwartang gipahatag ni Rigner pa, ma? Naunsa ka ba, Titina? Dili na mo dawaton? Kami kwarta dito magamit sa pagpa-check up ni mama ni mo. Mauna, Tina. Lain man kayo, good. Unsa nalay kasulti ni Rigner, ana? Usay yung ikonsulte, ha? Di ka gustong dawaton na mo, Titina. Kay gusto na kang mamatay ko, mao ba? Maakang. Tubag ako, Tina. Gusto na ba day kang mamatay na ko? Wa man ko kung magsulti, anak, ma. Ang ako lang ba? Ilong na lang. Wa may magproblema ni mo.
balibaran ni Mos Dong Rigner nga bibati lang nato. Naunsa ko tao ng utok mo na mo, Titina. Ha? Di manggod pa. Wa man ko tay kabayad, ana. Unsa man ko ni paabot tong bawas ni Regner, ana, bi? Ayaw na lang miglalisa pa, Titina. Kay gusto pa kong mabuhi. Gusto pa kong... makundugan. Kang, tarong niya, Kang, ha? Ma, naunsa ka? Kapitan, naunsa ko. Pawat niya. Monda na ako sa kwarto. Gusto kong mapahuan mo. Pero ma... Pawat niya. Dali, Kang, dali. Mari ka. Ayaw ka bala ka, Titina. Kung asa may ibayad ni Dong Rigner, di may maghasol ni mo. Dali na. Ginoo ko. Askag, maayuhang mo arte ni Akang Plus. Kuyawang kong Titina. Astilan. Ni atos Dong Rigner ang tagtaon mo. Ha? Maayo nang kamoy magsabot kung unsay maayo ninyo buhaton. Aron dili gyud mo supak si Titina kung unsay gusto ni Akang nga mahitabo. Wag gyud palipat ay. Si Dong Rigner nang sakay na nindot og bag-o kaya niyang motor. Oy, siya na tuod na, Blas. Kung makasal na Miss Titina noy imon, mahayahay na gyud unya ang inyong kinabuhi. Kay kamo sinang Akang, ang akong tugyanan sa tanan namong yuta dinhis inyong dapit. Mao pa, Dong? Oo. Mao gyud na makitabo noy. Kanindot ka, Dong, no? Unya. Sultihi ko kung sa imong pato ni Akang, Dong. Laro na mas mapatuog yun ang Miss Titina nga may sakit siya. Pamati noy imon. Mauni ang atong buhatan. Pagkaluoy sa pobreng imon, Dong Rigner. Priyas yun sila sa Akang mga ambisyoso o ambisyosa. Ayaw pa tagagbuka ng mubaba, Blas. Ha? Tingalig may makadungog. Ay, way makadungog, Dong. Kita rin tao rin, Hiron. Nakamagod ko, Plasgon. Ang hinampak! Kuala! Libog kay kunin mo tayo, Sting. Nagkasabot at ang manguyab kong Tintin. Ikaw ba magalinin mo love letter niya karon nagkauyab eh. Reklamo ka. Ay, ang kono na ko day, nasayop ko. Wa taday unta ko muuyon sa imong gustong itabo. Problema. Problema ninyo tayo ni Ron. Ano problema man tay? Hal-hal biya ni mo doy. Unsa may dulngan anang panag-uyab niyong Tintin, ha? Ang manong kutob ra mo suyab. Unya, sa kanto-kanto. Ha? Dili naman yun na malilong nilang Akang o Ibon. Unsa may tabo, be? Supak magalis lang maduol ka silang anak. Ang mauyab pa kaha. Pastilandoy. Gubot pas lukot. Ay, tungod ng sitwasyon na. Nahadlo ko, doy. Nga mahawa gyud taning dapita. Nakasiguro gyud ko, anak. Usting tay. Mao gyud na may tabo, doy. Sa lakton nga pagsulti tay. Imo kong gibason nga kauyab istintin. Ay, nabot ni mo! What? Labaw pagkalabot mo, tay! Mao ni sulting ni Usting? Olin. Ikaw, unsa may mong kasultihan, Alin? Ha? Kuan, ambot. Ha? Basta ka nang ambot ka? Kuan mang gudoy. Lang pa dayon. Imong sulti na ko. Nakasabot ako. Doy. Ang aman og makigbuwag kong Tintin. Lipay gali kay kong nagkauyab eh. Isang inani niya, bati akong naong. Napag yun nakagusto na ko. Wala mo may bawlin. Kung sa kabilin ng Tintin ako. Siyang tanan ako. Siya may naghatag na ako og rason og bagong paglaom nin nga manindot. Nindot ay puy ang kalibutan. Nindot ay nga mabuhi. Nga magpakabuhi ko. Manghangyo lang ta ko pa imon.
Nga dili lang unta ko ninyo didaan pa ni Mama Akang nga makigigala nila ni Ugwala. Ganahan jud kas duha. Nga mao man ay nagtukmo nimo magkaela ug magkahigala mo atong undoy. Dili magud sa ingon anak pa. Bisan pag watos undoy, dugay naming amiga sila ni Ugwala. Ahilo! Imo haragyo ng sayop. Mangayon ako pasaylo ninyong daan ni Mama Akang paimon. Kung inyo yung didaan nga makaduol ug makasulti sila ni Ugwala. Gihulga ko nimo titira. Wa ti kahulga apa. O kung sama din na imong gibuhat, ha? Huwag ka, ha? Ginganlan ko ni Mugbuang. Kay unsa man daingan ko nimo, ha? Nga gusto mo kang ikaw na lang ang masunod? Wa man ko moingon nga akong gusto ang masunod pa. Nanghangyo raman ko nimo. Gusto lang kong manghangyo ninyong Mama Akang. Kay ining-inyong gibuhat ako. Puway kalainan nga inyo kong ginahinayag patay ni Mama. Tira! Mauna iyang gisulti, mon? Huwag kang kadungog sa akong isulti. Maulagi. Ay. Kung kita pa kunoy na as iyang dapit. Kung sabasab ko na ang atong buhaton, ang atong bation. May pagkunog gidretso na lang nato siya upatay kaysa paan puson pa. Ug asa man kuno na napita nga ginahinayan nato siya patay, ha, mon? Umbot. Hilas baya niya, ha? Wa gyud nato siya did kung wa pa siya makikamigo atong ginganlag undoy, di ba? Bitaw. Pero... Unsay pero man? Tukan ko nang iyang giingon nga kung kita pa kunoy na as iyang dapit. Kung sa lagi kunoy atong bation. Kang, kining... Di god sayon mon. Wa biya na siya laing amiga dinis atong dapit nga suod-suod yun ka na niya. Kana ara sila lini og kuwala. Wasab na siya nasuod nga lalaki din o ulit tao ba ka ha? Mao tingali ka nga ganahan siyang makig-amigo atong undoy kay wa man gud siya nasuod nga lalaki din tingali. Uy, murag ining bahina kang sipyata. Ha? Unsay sipyat? Nabala ka ba ya kung titina kang? Tingali ba ya hinuog? Tingali ba ya hinuog unsa mon? Kuya, maghikog ng atong anakang. Unsa? Imon? Usaon pa man pagkatuman sa atong mga damgo kang nga madato ta kung simpa Ay, hilom. Hilom diha mon. Tuyang lang kag niya baga kada. Gano ba maguna-una man kuno si ana ha? Ngano? Ay, wa ta makasiguro kang. Hilom ay. Naong boya nimo. Nganong kana manggid kuno iyang mahuna-hunaan be? Ay, wala kita kasiguro siyang huna-huna. May magginuota nga makabasa sa una-hunas tao, dili man. Husto na! Timbang-timbangon ka takinikang be. Kay tingalig simba ko, pera na, maging bato pa. Magmahay gano'n niya hinoon ta. Wa bayay magmahay nga mag-una. Kung sa una lang pagkakasal nilang dong Regner o Titina, kung simba ko, maghikog ng anak ta. Unsay huna-huna ni mo, Blas? Huna-huna. Husto. Husto! Korek! Korek yun si Imon. Si Imon kang. Korek yun si Imon. Okay man ang mag-inistrikto ta sa atong anak. Sa atong mga anak. Pero, naibaw na karoon panahon na. Kana lagi ko nung unsa ng mananapa na. Milenyo ba na? Lain nagpanghuna-huna ba? Lain nilang utok. Kuan, Blas, millennials. Kanang Milanyo. Milanyo. Manunuli na. Di ba Milanyo. ba na nagtuli ni mo ni ato nga sa dihang tuli uno na untaka pero tiganin ni mong nakadagan nga way prol? Inom ka, Blas. Natugis-guti mo no Mawutang akang ana. Ay, millennials, itong mananapa to. Itong milanyo. May muot ni Panto Blas. Ha? Idagan ka paduhos kan sante. Diin ko dagan. Paduhos kan sante. Bato, barangay bato. Pero mon, natuli ra gihapon kung ni milanyo.
Kalimti na to, natuli ko, natuli. Naayo na pa, Blas? Mon, pastilan, mon. Mon. Hilom ragod mon. Kabida yan. Nawa, may pas akang mon. Sabot pang manakog tuli. Ikaw no, laki ka. Kita naman ganoon tayo magkahuy-huy. Naunsa ka Ay, man. ambot ining imon Blas. Yan magbuot niya siya. Naayo na ba ng tuli ni mo uwa pa? Hat! Bisan kinsa naman tingali noy imon ng akang. Mureklamo gyud og mahimong magrebilde kung sa tan-aw nilang sobra rapod. Og lisod nag makahuna-huna na gyud hinuon tititinag dili mayos iyang kaugalingon. Hawa kang. Hilomon? Okay, maghigpitan ninyo siya nang. Pero kanang sa husto lang. Kay maura bigod na makarebilde sa anak kung masubrahan rapod ang paghigpit. Gusto ba yatang makuha ang atensyon ug maayong pagtagad ni Titina, di ba? Unsaon pa man nato? Pero manggodong Rigner, amiga mangguna nilang linya o kuwala ng undoy. Tingali ba yahin hinunog? Mas magkasuod pa hinoon si Titina o katong undoy. Nang akang. O, di ba ako husto dong Rigner? Aw, anang butang nga didaan ni Titina nang. Nga mulikay na lang yun sa pagpakigsuod niya tong naong ug unggoy. Ako kasabot doon. Hasta ko dong da. Pwedeng ingnon ninyo ini ng akang no imon? Okay, pasabda dong, pasabda. Did-an yun ninyo si Titina nga makigsuod o makigsulti pa atong undoy. Bauran sab ninyo katong duha nga likayan yun nga maduol pa si Titina atong rohana. Kay kun mahitabo na, kung supakon mo nila, sultihan ninyo si Titina. Nga did-an na gyud siya sa hingpit ngadto nilang lini o kwala. Unsa man kay inyong kadlukan maakang paimon nga magasuod mi atong undoy. Nga buotan man to siya. Wa man kay moy angay kabalakan ato niya good. Aw kundi ka makahimo sa mong gikondisyon nimo Tina. Wa, hingpit ka na gyud among did-an nga makigsuod pa ni Leni o kuwala. Maakang. Maong pagpili. Kensay importante alang nimo. Kadto bang undoy o sila si Leni o kuwala? Sugo na lang, Titina. Ay napaghuna-hunaan tong undoy. Kinsabog ko to siya. Unsa ba'y mahimo niyang kayuhan nimo nga pobre pamantos ilagang paot? Unya, unsa may mong huna-huna ha, Titina? So pakon mi nimo o musunod ka sa among gustong mahitabo? Beda, di ba yagid ko kampante mo sa sugyot ni Dong Rigner mon? Nagtuog kung magka-problema tining anak ka. Kaysa kung tanaw no, musuki gyud ni mon. Mon. Nagsalektos Dong Rigner kang rabasi mong pagpasakit-sakit kunuhay. Bisan pag magkaduol o mas magkasuod pa sila sa undoy o Titina. Kung maayo na lang nimong pagkadiskarte nga kahimatyo na kunuhay ka, mura na nagsimod sa bakas Titina nga magsunod-sunod na lang unsay gusto na tumahita po. Og, kang, murag mauna ni. Murag magkaminyo na sila Dong Rigner ini. Ay, may unta mon. Mahitabo na unta na. Maumo kayo yun takang. Kayo na mas ginhawa. Iro dito gamay, be. Ngano ka? Makatarong ko. Matagak niya puspatre. Wa, gabae. Hilo mon, oy. Lain man ang kayurang gusto ni mo, mon. Wa na ko'y laing mahimo ini. Ang pag-uyon-uyon na lang nila ni Maakang og paimon sila gustong mahitabo. Apa dili sa paglikay ni Undoy. Dili gyud ko makahimo ana. Dili gyud. Wa ko tuyuan nga kanimo ako nahigugma ambot og ngano natijud ko katuo sa mga piyamog mga sweet mong text nahulog man ko ilang good ta magdali-dali.
salamat ninyo pa imon. Maakang nga nakasabot mo nako. Ay, wa kaya ang pasalamatan, Titina. Pinangga ko ka na mo. Mahal ka na mo, anak. Mao ka na, Titina. Mong baslan po dunta ni mo kaayo ang among pagpangga o pagmahal ni mo. Ha? Unsay? Nga unta, dili ka magsupak-supak na mo. Mugyot, Tina. Muatos ako sa ilang lanima. Pa, magdungan mig panglaba dito sa sapa. Oh, sige, dahi. Mon, kabantay ka? Sausa ka. Unsa ba? Wa siya mo sumpay sa kong giingon. Nga di unta siya magsupak-supak nato. Ay nalang isusbuot ni mo kang ang importante ang imong diskarte. Kay mauro na makapugos ni Titina nga makipakasal sa ni Dong Rigner. Ay, may nahuna-hunaan ko mon ba? Gusto kong maniguro. Ha? Usa man? Kung pabantayan og papanid-an ka nato nas Titina ni Blas. Alang sa unsa? Aron, mas makasiguro gyud tamon nga dili na gyud magkaduol og magkasuod pa si Titina og kadtong undoy. Say paminaw ni Momon. Ayo ka kang. Ay kamaayod ni mong laki mon ay. Mamangganing nangutana ko nimo. Balihon man ninon tanimo mangutana man po dinoon kanako oy. Ay, kuan man god kining. Ay mangonsulta ka ta ni Dong Rigner. Mas labing maayo ng akang Noy Imon. Way kumo sa paniguro aron mamonitor gyud nato si Titina. Ug dili gyud mahatagan og higayon nga magkaduol ba sila adtong unggoy. Mao bitaw gani akong gihuna-huna Dong Rigner. Okay ra ka si Blas anak Dong. Labapas okay mon. Ako pa. Sigurado ka Blas? Uy, sigurado. Wag yung problema Dong Rigner. Basta ikaw. Legyo ko kabalibad ni mo. Ikaw na ko na dong. Tungod ka nako Noy Blas. Nga dili ka makabalibad. O tungod kang Titina mismo. Uy, Dong Rigner. Tungod ni mo dong ngayon sabi ka. Noy Blas. Wa pata magkaila personale. Nakaila na ko niyo. Maong ayaw gud paghimog mga butang nga dili maayo alang nako. Dong Rigner. Ninduta na to, no? Nakapundok na po ninyong tulo. Ikaw, si Titina, ikaw, si Lenny, o ikaw, ako di ay, ang Tres Stooges. Lenny, no? Bagay, tingsik ko lang wala. Stooges kagkarali mo. Murag yung kaglanggam ko lang nga nakagawa sa halwa. Tweet. Hala na? Hi, Ten. Abi ni mo. Nalipay kita. Ayaw ko nga. Nagka-vibes na pata ninyo. Kung nalipay mo, Len, labaw na taon ko. Pero kay baho ka din. Kung kinsagay mulok sa kalipay kung may baho ini. Kinsa man, Len? Si Undoy. Hala. Ngano daay? Nganong mulok sa man si Undoy Lenny? Ngano daay? Ay, hindi. Lingkod ko na, Bek. Sa magka. No, sa magganihan naman kasi pasok-paso diya. O sa magka, ha? Sa mga kag misgi. Sige, magpasok-paso diya. Bida ni mo, Doy. Bida. Ganihan ako nalipong si tanaw ni mo hangan. Sige, tuyok-tuyok diya. Ayaw kong tanawa. Usting. Aron di ka malipong usting. Awa. Uy, kagbang. Udah na usa ka, uy. Tayo, usting. Nausa ka! Bisan
tuod ikaw inday o ako nang naasawa. Unsa may nahitabo ni Undoy? Natiriring nakahasya? Mga higala at tangiang laing pang mangsumpay sa makalingautang sugilanon. Ang gugmang guta, dakog mata. Gisuwat ni Glenn Pino sa direksyon ni Inday Bambina. Dalit kanato sa RMN Drama. Wa mo makita king hitsura kay gwapa sexy. Buto ka listeners ang part 7 no? Nya kawanon ha dagom. Yan. Dagom ang langit. Mga listeners. Panahon sa atong palibot kay ngit-ngit nagsugod mga listeners no? Yan. Tuyok ko na yung lugar eh. So ako na nabili na tikaw-tikaw ba. Ora man ni chance na ko nga maka-vlog mga listeners no nga wa kayo ingog kasaba, mga sakyanan lang. Nya maginahinay nako kay baga kay dagom sa langit, murag muuwan gyud eh. Nya magbaklay pa no. Nya murag sunod lang siya mo shout out mga listeners no kay para kuan adi kayo mo tantong taas nga atong video no kayo wala biag taas na may uban nga di ganahan no. Okay, ampi mo kanunay no subuna ko salamat sa mga kinyong tanan mga listeners no kay balo na mo kinsa mo nga kanunay nga nagapaminaw sa mga solid listeners, mga listeners nato sa una o gantod karon no ug sa mga bag-ong listeners daghang kayong salamat no. Sa sunod na lang ko mo shout out no kay kawanon magbaklay para ba ko mga listeners. Okay, amping mo kanunay mga listeners no sa inyong pagpanarbaho ug sa matag adlaw sa kinabuhi no. Amping mo kanunay og sa matud pa ni Tripon Barilio Morales nga asap no. Always say a prayer mga listeners no. God bless.